Rato ako. Rato. Rồi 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 Rato. Uy! Hindi ka diya! rồi ui cho cái này hả Oo, ka no. ui ui ang awa ko niya eh ang awa wala ka sa ako sigaw ah suga mo lang suga yun wala ko Ya, tumbong kita. uy wala ko mo uy Tumbong kita. Bahala ka. Eh,